ang mga kuyog ni Kristo sa iyahang 3 years nga public ministry. Kinsa man ang mga giniw nato nga gipangpili ni Kristo. Nganong sila man? Nganong dili katong mga scribes, no, mga Pharisees, nganong dili ang mga SNS ng grupo sa kapanahon na ni Jesus? Nganong diri man siya ning pili sa mga giniw nato nga mga outcast sa iyahang kapanahonan? Kini siya nagpasabot lamang mapilangga ka maigsunan nga si Kristo iyang gi-welcome ang tanan. No? Kung tanawon nato, no, sa iyang grupo maingon ta nga this was a diverse group of women. Some came from rich and prominent families. Kinsa man ni sila? Some had been prostitutes, and others had been afflicted with mental and physical infirmities. We know that Mary Magdalene had lived a very troubled life before Jesus freed her from 7 demons. Joanna, who was the wife of King Herod's chief financial officer, was a wealthy lady of the court. It's unlikely that these two would have ever met under circumstances. Now, what brought them together and united them in bond of friendship? So, sa circle ni Jesus, well represented ang tanan. No? Pasabot niya na, bisag kinsa ka man sa imong kinabuhi, sa imong past nga kinabuhi, kitang tanan, welcome kang Kristo. Karon, i-contextualize nato ni, no, sa context sa ato ang community, sa ato ang simbahan. Ang simbahan ba nato naaba sa gigo nato nga right track aron i-welcome ang tanan nga mga katauhan sa atong community? Ang atong simbahan ba nag-welcome lang sa mga dato? Sad to say, na ay mga kabaro nako, once dato ka, dito sila. Of course, I admit, inganisad ko. No? Kung kinsa itong naikwarta, dito, no? Mura mga langaw. Pero in town, ang mga walang-wala sa kinabuhi, ang mga walang-wala, no, sa ilahang isang kahig, isang tuka, ato ba ni silang ginatagad? Bato-bato sa langit, ang maigo, mas okay unta. No? I-welcome nato tanan. Dili unta ta lasbi na sa atong komunidad mamili, no? Kinaaman ko previous nga experience somewhere else nga nagtan-aw ra ko, no, nay usa ka pobre nga niabot, no, sa usa ka community. Wa gitagad, no, gipagawas pa hinuon. But here comes katong mga adunahan nga kwartaan, agrabing pagtagad. Humlad, welcome. Pero kato ito ang pobre, gipagawas. Yes, naay mga ingon-ani. Mo admit tanang naay ingon-ani. That is why again and again, mauni ang kaanindot sa atong banal nga Eucharistia. Yes, naay gakatabo nga imong ani. Muhunong bata o pagampo. Muhunong bata isip usa sa kagrupo non sa nabilong sa kinabuhi o sa circle ni Jesus, ato bang padayunon kining mga practices? Dili, no? Muna nga, una, i-welcome nato tanan, dato man o pobre. I-welcome nato tanan, katong mga whatsoever, LGBT, kung minsan na sila. Of course, kaning mga LGBT, gina-welcome nato, but wa nato gina-welcome ang whatsoever ng mga immoral acts. That is why, no to same-sex marriage. Ginarespeto nato ni sila. Pero once musulod na gani ang ingon-ani, kinsa man ni ingon-ani, mao ni ang dili nato pwedeng dawaton. Yes, isip usa ka person, isip usa ka tawo, welcome kaayo. Pero once ang ato na ganing teachings na gidawat nato ang Kristo, ang masakripisyo walay compromise. Di jod pwede. Karon, naamad jod na yung ani. I-condemn na ito. Dili gyapon. That is why, mauni ang kanindot sa atong again, banal nga Eucharistia. Kini kitang tanan naatay mga kaugalingon natong struggles. Sila, naasad sila'y mga struggles. Wala tay katungod mo condemn. But then, atong iampo sa atong banal nga Eucharistia. Muna ang gigon ni Jesus, no, na dito sa iyang grupo, dato, napoy pobre, di ba? Prostitute magani ang uban. Napoy ang uban nga, since kay dato sila, mauni ang gigamit nila ang ilang resources. Aron to preach, aron mas mapalaganap sa Tagalog pa ang maayong balita. Muna kitang tanan, no? Kwartaan ka man or dili, kitang tanan makasangyaw gyud sa banal nga Eucharistia. Kung wealthy ka, mudawat na jud ang simbahan. No, di mi mo dili. Kay ngano man ang atong muna na pagspada rin, no? Ang atong maintenance kung kay dakuha sa atong simbahan, muna kung wealthy ka, dawato na nato, di ba? Pang-maintenance nato sa atong simbahan. Again and again, my difference ang awag kanato ni Kristo usbo nako. Welcome ang tanan sa atong simbahan, sa iyahang simbahan. Kinsamanta, siya gani mismo, welcome gani niya tanan, kita pa ka nga tagasunod niya. Ikaduha, katong mga nag-struggle sa ilang kinabuhi, atong iampo through our holy sacrifice of the Eucharist.